guys, karon day guys, manguhan mi, mga unmi og santol. Tanaw na mo og pila ka buok mo mahurot na santol. 30 pieces ni nga santol guys, dayon nantaw na mo og pila mo mahurot. So karon guys, amo sa dining panitandaan guys para diretso na dayon ni kaon. Meanwhile, a few moments later. Karon guys, ode mo ni among napanitan ode. Mo ni among unahon og kaon. Nauna na mo og pila among mahurot gayhat guys ha. So ano na siya oy. Meanwhile, Isa kay guys oy. Magba og nawong. Okay. Miss jud kay siya guys. a few moments later. Wow! Sarap! Wow! Nabigit ko siya guys. A few moments later. Last na lang ni guys sa among pinanitan nga first batch. Katong 1 kabuok. 8 pieces.
Apa? Nah. Kita. Bukan. Pero, Aslim kita lepas banget. Apa? Sama aslim ya. Ang uban guys, tamis siya. Ang uban, aslumpod kay. Malkulangan pa siya pagkahinog bang. Nasa ko ang lasa di pinakalami. Tamis no? Basta hinog na kayo siya kay tamis kayo siya. Huwag kami magagawin ang aslim kayo. Nawag na guys, oh, evergreen pa. Milak po, milak. Hindi ni pinaka-aslom mo kading green. Yan. Surrender na ko guys. Siya na lang. Kaunang na niya. Okay, kalimara. Dami kayo siya. Kaya nakaday? So, ano to guys? Ako kay 5 kaong nakaon. Iya kay unom. Dayon. Lain na bitaw kay among ipon guys. Ngilo kay tanan. Kay ang uban kay aslom pa siya kay green pamanglo din ang uban. Tamis gid siya kay kanang hinog na kayo siya ba. O guys, diri rami taman. Og salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kita na punta sa sunod na mga video. Salamat. Subscribe. Bye-bye.